Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marwa. Marla, ayaw padaog niya ng Marwa. Ayaw. Dali. Gabre, luwas ako. Luwas ako. Marla? Oo. Gabala ka. Buhaton ko ang tanan nga maluwas ka gikan anang Marwa. Pero, unas tanan. Ayaw gyud padaog niya. Dili ko gusto matug. Usa? Asulon ko niya kung makatug ko. Dali Marla. Mamalik na ta sa ibabaw. Gabre, ayaw ko buhiin. Usa? Mahadlo ko kung buhian ko ni mo, Gabriel. Niya lang siya sa palibot. Gagsa ko kugot kayo. Ha? Kining... Ayaw kong piyay ha, Gabriel. Bisan unsay mahita po. Oo, Marla. Di ta kabiyaan. Salamat, Gabriel. Salamat. Mayra, tay pa Mayra. Kahugot-agutan na imong ginaksan ako. Marla! Gagsa ko kugot, Gabriel. Usi! Hagi ko aron magkuhaan ng akong kahadlok. Marla, kahugot-agutan na imong ginaksan ako. Usa ba? Gagsa ko. Hagi ko. Marla! Kaniyot una. Usa man imong kibuhat. Hagi ko. Hagi ko. Marla, buhi ko. Usa ba? Gikinahanglan ka, Gabriel. Marla! Kinahanglan ka. Dili! Buhi ko! Tagakaroy kayo na, Gabriel. Dili na ikaw si Marla! Usa buhi ko! Ngano gitukmod ka ni mo, Gabriel? Ha? Dili ka si Marla! Ikaw na si Marwa, di ba? Ako si Marla, Gabriel. Og tabangi ko. Ayaw pagduol ako! Ayaw! Gabriel, Ayaw pagduol ako! Gabriel. Ngano mahadlok mo ka na ako, Gabriel. Wa ko mahadlok nimo. Pero di ka na makailad pa nako, Marwa. Ako si Marla, Gabriel. Tuhoy ko. Ako si Marla. Dili. Dili ka si Marla. Ako lagi si Marla. Kung ikaw Ako si Marla. si Marla. Uban ako sa ibabaw. Dali. Aray! Gabriel, ayaw ko biraha. Dali na. Aray! Ikaw ras ko nimo. Oh, Wa na'y makapugong na ako sa pag-angkon sa lawas ni Marla. Wa, Gabriel! Wa na! Marla! Ayaw pa daw niya na Marwa! Imo ng lawas, Marla! Busa papawa siya! Sa maminaw na mo, kaptos akong naong. Ikaw ras niya. Kusgan kay siya. Di siya kapugngan. Ay, naman ka paingon si Gabriel. Wa man siya babalik. Nasundan ba ka niya si Marla? Elgin, usa may tanaw ni Matla. Normal pa ba siya? Dili na, Noy Maning. Unsa? Dili na normal si Marla. Dili ta magpakawa sa paglaom. Dabangan ta, magtinabangan kita sa pagpangita sa kalampiran ni Marwa. Si, lihok na ka mo. Pero, kaganyan tang napaso-paso. O pangukay sa mga susuotin eh. Huwag kita nakita ng kalabira. Gawas ng nasa lamisa. Dili ka nga mauna ang kalabira ni Marwa. Imposibleng mao ka na. O, sa imong pamati, Elgin. Gusto ka lo. Wa ko'y nabatigan nga energy anang maong kalabira. Busa, dili na mao. Kung mo ka na, ato nang ganyan pagtanaw ta ng suok inipita. Ininta nila. Sige. Pangita mo, ikaukay na to sa yuta. Nagkakusog ang musugat na huyuhoy sa hangin ining bahin na sa tunnel. Pero si Marla, asa naman ka siya paingon?
Kinahanglan padayon ko sa unahan. Wa na ilaing kapaingan si Marla. Kana na lang yung... Oh, uy. Yun na. May gamayng hayag sa unahan. Usa mo ka na? Magdali ko. Kinahanglan ako na masusi. Nag-ana mo kadako ang lingin nga hayag sa unahan. Uy, lungag ka na. May hayag na gikan sa gawas. Kung mao ka na ang agianan pa ingon sa gawas gikan sa tunnel ilawom sa vilya. Doon na lagi ko sa lungag. Magdali pa ko. Sa maning lungaga, dangog man kayo ni Dini. Natabunan pag yun mga nagbitay nga mga sagbot. Sa maning lungaga. Yun na. Nakahuya naman din ang nasa ubos. Nakadinis Marla. Yun na ba? Misuot ka siya din sa kakahuyan. Karon pa ko makasuot ining bahina sa kakahuyan nga duol sa vilya. Suot naman di ka ini din si Marla! Si Marla katong midagan sa kakahuyan! Marla! Gukdon ko siya! Marla! Yun na! Hain naman to siya! Misuot siya sa dakong kakahuyan! Bahala na! Di na ko siya buwagan. Lahi na kaya yung mga lihok. Di na siya ang kaning Marla. Aray, lihok sa mga ko ang naburnog na kong tiin. Ay napagtabang naman ko kayo ng mga kilid-kilid nga bahin ninyo ta sa tanil. Gamay na sa panahon kinalang makita na nato ang kalambira ni Marua. Huwag mong gitingali. Lupalo? May nakutan ko. Diyan din napita sa bungbo. Din napita. Abi. Atong mo kayo na. Dali. Ito ng timbangan ko. Bungkag ang bungbong. Sige, tabangan itong bungkag. Kahit ilaw mo ng yuta. Saan mo nang bibitay sa inyong tiilan? Ukog na nga! Kalabira ka na. Tiil si kalabira. Shhh, inay. Mauna niya ka itong kipagita. Mauna yun eh. Lo, hina na pa okay. Tingnan yung mga balik ka ng tiil si kalabira. Hina lang. Ang kinahalang matungtulan na ito ang nining maong kalabira. Nawaan sa din sa kakahuyan si Marla. Usa man. Katawa ni Marla. Ay manugikan. Yun na pa. Murag dito. Murag tuwa ditong dapita gikan ang katawa ni Marla. Naagit siya diya. Usto. May sapa nga gamay diyang dapita. Uy. May tubod man tuod diyang dapita diya. Ug may gamay nga linaw. Si Marla, siya ka na. Marla, naligo ka ng gamay kayong linaw. Dali! Umani ko sa pagkaligo! Dali dayon! No! Gihubo ni mo ang tanan ni mong sabot. Marla, ibalik ko sa lubang mo mga sabot. Mamalik na ta sa bilya, dali na. Nahadlok ka ba na ako, ha? Ha? Kung na, dili ka tinuod na lalaki. Marla, may buwag di ka magpataka og sulbi. Naunsa naman ka, Marla? Kabog na sa tubig. Kanindot niya glawas nga milangoy sa gamayng linaw. Pero, di mahimo nga magpadaog ko sa iyang pagtintal na ko. Naibaw ko nga lahi na siya karon. Di na siya ang kanhing Marla. Yun na, may tao sa ibabaw. Marla! May namuso ni mo sa ibabaw! Marla, di ka mahimong magdugay diha. Dali na! Niyaw, hihay mo si Nina. Isulod ni, dali! Dali na diri, Marla! Ay! Asa pa? Ubanin ko sa pagkaligo. Dali na dayon. Isulog din mo si Nina. Sige na! Dali na! Marla! Di! Buhay ko!
Buhay nagliog ko! Usa ba? Marla! Mamatay ang mga traidor. Mamatay ang mga kaaway. Marla! Ayaw padaog niya ng demonya nga gusto mo ilog sa imong lawas! Ayaw! Wa ay makapugong na ako. Ako na siya. Ako na! Gabriel! Gabriel, dagan! Malayo na ako! Malayo na ako! Marla! Milimbag kag maayo! Dagan na, Gabriel! Kailangan makasulong kag sabot! Isulong ni! Buhay ka na ko! Bulumpol na ako! Tugay ko na gustong ibton kining imong ubol-ubol. Hilabtanon! Malayo! Dagan, Gabriel! Malayo na ako! Marla, ayaw pagdagan! Marla! Niara ang liog na purma na gyud ang tanan. Ana, na-kumplito na. Tol, kumpleto ng kalabira. Ay mang yang Wa pa rin makumplito kay wa pa mo day ang una ko ang. Tapangi ko pagkita sa Uy, wa din yang Dili mahimo. Usay dili mahimo. Dili mahimo Labol. nga mabuwag ang yang siyang lawas. Pero si Marwa rin kaning kalabira, ha? Elsin, hain ka. Ay, Oh. mingot yung nagmayong akong nihupag kapitiis. At sa languna, gusto ka man kang magkatabang kang Marla, pues siguro ang siya na yun. Sige na, Elsin. Elgin, usay una-una mo. Kuan, murag dili ko kasiguro nga mabatyagan ang energy ining maong kalabira. Tungod kay kuwang siyag Ikaw pa lang yapon siya. Oo. Elgin, ako sila. Nganong mura ka na kurintihan? Usay na tabo. Sigurado na ko, mauna rin ang kalabira ni Marwa. Marla! Marla! Oh, Marla? Marla, naunsa man ka? Kanong mikalit kag lukso niya, gikan sa ibabaw. Marla? Marla? Kinuko, wala siya magliyok. Wala magliyok si Marla! Marla! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.